Kapulisan sa Sugbo misalmon sa gilusad sa PNP nga nationwide prayer for peace. Ang Mandawi City Police Office mihimo kaniyang udto og hamubong panagtapok sa labi silang headquarters. Ang ilang hiniusang pag-ampo nga gitawag nilang #Pasalord gihimo aron ipangalia ang kalinaw sa tibok nasod. Taliwa kini sa mga panghitabo karong bag-o nga gipangalia ang hapsay nga Pilipinas. Ang Lapu-Lapu City Police Office mihimo sab sa ilang kaugalingong kalihukan kabahin ini kaganina. Nagkatapok sila sa headquarters ug dungan nga nag-ampo sa pangalia nga gihatag ngadto kanila. There is a unity sa amo ang PNP nga tanan namo ang gikuan ang tanang nakamisyon, tanang nakakuan namo nang gihangyo ang medyo kwanta sa Ginoo nga mo invoke kita sa iya nga kuan yung panalangin ta nga nindot ang atong mga accomplishment ug magiyahan ta sa atong mga gimbuhaton.